Mga malaway nga butang nga gipamaliga sa sidewalk, gipang embargo o gipang guba. Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nagmilagro nga mutuki sa Supplemental Budget number 1. Mga empleyado sa Kapitolyo makadawat sa ilang bonus nga tag 15,000 pesos. Usa ka lalaki gipatay sa Barangay Tisa kagahapon. Mayang hapon Sugbo, Kabisayan, duha ka mga weather systems ang ania karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan ang bagyong Sinona nahimo na lang nga usa ka low pressure area samtang tropical depression nga si Onyok gibanabana nga dili mo kusog ug maayo. Ang dagan sa panahon giaksyonan ni Ryan Sorote. Maayong dagan sa panahon sugod karong Domingo paggawas na sa duha ka weather systems nga naa karon sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyong Sinona nga naa karon sa May Luzon ang mogawas sa par sa Sabado. Wa nay mga lugar sa Luzon ang gipaubos sa public storm warning signal tungod ni Nona nga nahimo nila nga usa ka low pressure area. Misa ka paingon sa amihan si Nona apan giduot kini og balik paubos og anaa karon sa West Philippine Sea. Muguwa na siya karong Saturday morning, na siya sa Palawan, no? Muguwa na na. So, there's nothing to worry about Nona. Kay Northeast, kusog na kaya na siyang Northeast na to, iduot ng may siya subos niya. Eventually, Nona is low pressure na lang. Karong Domingo o Lunes, musunod sa paggawas sa par ang tropical depression nga si Onyok nga pagkakaroon anaa sa east sa hinatuan Surigao del Sur. Kini dunay sustained winds nga 55 km per hour og nagsibog paingon sa Mindanao sa gipaspason nga 15 km per hour. Gipaubos na sa public storm signal number 1 ang Surigao del Sur, Siargao Island, Surigao del Norte, Dinagat, Misamis Oriental, Camiguin, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental, Davao del Norte, Compostela Valley og Bukidnon. Giban-abana nga di na mokusog si Onyok nga paingon na mahimong usa ka low pressure area. Posible nga mahimong bagyo kadiyot si Onyok apan dali ra usab kini nga mahuyang og inanay nga mahanaw. Dunay masinati nga pag-uwan ang Kabisayan sa sunod nga mga adlaw hangtod nga makagawas na ang duha ka bagyo. Walay nakitang posible nga weather disturbance ang pag-asa sa katapusang 7 ka adlaw sa tuig 2015. So, ang ato din expect na doon natin pangulan karong Friday o Saturday, no? Ulan na ato masinatya na kay hinera manghangin. And then, by after mga Sunday, may ato panahon. Sunday, Monday, Tuesday. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gipahimangduan sa City Hall ang mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo nga makuha nila ang ilang financial assistance hangtod na lang sa Miyerkules sunod semana. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Hatagan og ayuda sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang pamilya sa 60 City Anyos nga namatay sa sunog niadtong Martes sa gabi sa Inayawan. Matud pa ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, gawas sa mga madawat nga burial assistance ni Celso Sirad, muhatag usab sila og lungon. Nagpaabot lang sila sa pamilya ni Sirad nga modangob sa DSWD aron ilang masayran kung unsay gikinahanglan niini. Si Sirad bag-o lang nakakuha siyang financial assistance nga 3,000 pesos. Definitely na ginay assistance, of course the burial na mo ginatong ihatag unya if we kuan nga kanang maglisod jud sila even the coffin kay naman tay pauper's coffin ato sana siyang i-assist unya kuan kay katong sa sunog na man gitay assistant po sa mga nasunugan kay I'm sure dili. Subli sab nga nanawagan si Mercado sa mga senior citizens sa pagkuha na sa ilang financial assistance. Kutob na lang karong Disyembre 23 kun Miyerkules sunod semana ang ilang pagpanghatag sa financial assistance. Nga ipa-remind ang katong wala pag yun kakuha, please if you're interested to get your kaning financial assistance nga 3,000 palihog kwa you can come to City Hall but make sure you get it kay mukutob ratas 23. After the 23rd, karong December, isira na nato, no? Isira na nato ang atong libro. Kaya magsira naman ta for the whole year. So, kung interesado mo palihog, kuha adayon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5.
Magpadayon ang kaso batok sa usa ka pulis nga nagpasalba sa iyang armas bisan og gipasaylo na kini sa mireklamo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Our process of conduct of investigation shall continue. Kini ang reaksyon ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas sa gisulti ni PO3 Louis Alalim nga andam siyang mangayog pasaylo sa iyang silingan nga si Lindon Caparida. Si Alalim nag-atubang og investigasyon sa PRO7 tungod sa reklamo ni Caparida nga pagpanion og pagpasalba ni adtong Martes sa kadlawon sa Barangay Kadulawan, Minglanilla. Si Alalim ug Caparida managsilingan og dunay karaang panagbikil. Matud ni Lawas, ang pagpangayog pasaylo dili makaabsuelto sa kasong administratiba ug kriminal nga atubangon sa pulis. Matud ni Lawas, naay administrative cases nga ilang ma-file sa usa ka pulis bisan og walay mireklamo. Well, that could be a mitigating one, but then again, like for example, kanang illegal discharge of firearm, regardless kung ay complainant or not, that shall be filed against him. So magatubang yun gyapon siya og kaso. Niadtong Lunes gihimo ang seremonya sa PRO7 sa pagpangtaptap sa sumbuhan sa armas sa mga pulis aron masigurong walay magpabuto atol sa pagsugat sa Pasko ug bag-ong tuig. Nibahad ang bag-ong Regional Director Chief Superintendent Manuel Gairlan mag-atubang og kaso si bisan kinsang pulis nga magpabuto sa armas. Dugang pamahayag ni Lawas bisan og walay Pasko basta magpabuto sa armas ang pulis. Ila kining imbestigahan. Naamantay palisiya gyud sa PNP, part of our rules and regulation nga gidili gyud ang pagpabuto. So iya gyud gyapon ang panubagan. Ang instructions ni RD is upon knowing that one was to file criminal and administrative charges. Si Alalim kasamtangan karong gitanggong sa Minglanilla Police Station gumikan sa kaso ni ining atubangon. Dugang ni Lawas magsilbi unta kining leksyon sa uban nga likayan ang pag-abuso sa katungdanan. Hinungdan subli na sab niyang gipahimangnuan ang kapulisan. We have been telling our men nga kining ato ang paggamit sa atong pusil, gamito na to sa eksakto nga paagi. Kini ni ang atong pusil is only an instrument for defense, not for offense. Kanang imong magpabuto ka nga way hinungdan na it's an unnecessary act. So kung nabuhat man na nimo, well, you must be able to face the consequences kung sa mananaa. Asking for forgiveness is another thing. Si Alalim na destino sa Best Police sa PRO7 ug magpadayon gihapon sa serbisyo diha sa PRO7. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gipahigayon sa LTFRB ang consultation uban sa transport groups nga supak sa draft administrative order nga nagmando sa pag-phase out sa mga public utility vehicles nga kapin na sa 15 ka tuig. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Human sa nationwide nga protesta sa mga transport group ni atong Martes, gituman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang saad nga pakigtigom sa mga driver sa Sugbo. Gisgutan sa meeting ang pagsupak sa transport groups sa pag-phase out sa makaraang mga public utility vehicles. Mihangyo ang transport group sa pagpahigayon og Transport Summit nga tambungan sa mga operators, drivers ug mga stakeholders. Nanginaut ang grupo nga mapahigayon ang tinud-anay nga public consultation sa ilang mga yanungo batok sa gobyerno. Di gusto mahitabo sa transport group nga baliwaon lang sa Department of Transportation and Communication ang ilang mga concern sama sa napatuman na nga joint administrative order nga ilang gisupak. Hayo sa mga drivers ang papatuman og moratorium sa pag-phase out ng mga PUVs. Gipropose sab nila ang pag-umol og joint committee nga way mutuon o muhimo og mga rekomendasyon kung angay idayon o dili ang pag-phase out sa kapin 15 ka tuig nga mga PUVs. Kinahanglan jud ning consultation. Nya mag-create og committee nga gi-represent sa DOTC, Transport Group, CTI, Climate Change Commission, DOE, sa pila ko din para insakto ang consultation. Kay balo ko kay mag-discuss ni sila ini dinidan sa Transport Group. Ang inyong penalty din i-discuss na nila dito. Misugyot ang transport groups nga ipaubos una sa roadworthiness test ang ilang mga sakyanan sa di pa kini phased out. Uhin ang ubang mga operator sa phase out apan kinahanglan nga pagitan sa gobyerno og trabaho ang mga apektado nga mga drivers. But usab ma-recover sa mga operators ang ilang i-invest pinaagi sa pag-umento sa plidihan. So kana ba kanang seryoso gid tayo sa dialogue? Mangguwa gid ang tanang mga bright ideas. Pero kami nang kaninyong composition sa committee sigurado kung seryoso guning dialogue ni mag-dialogue ni sila. Oo, himalo kung seryoso din sa transport groups daan nang kakita na kadin naging sakto niya tubagon po sa kada department.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga empleyado sa Kapitolyo makadawat og 15,000 pesos nga bonus. 20 million pesos ang alang sa mga empleyado nga gigahin nga budget sa Kapitolyo alang sa incentive sa mga empleyado. Tipik kini sa 235.4 million nga supplemental budget nga giaprobahan sa usa ka special session karong adlaw. Ang makadawat sa bonus ang kapin 1,000 ka mga kawani ug mga casual employees sa Kapitolyo. Apan walay labot nini ang mga outsource ug mga job order employees. Gi-justify sa Kapitolyo ang paghatag og incentive sa pagkapili nini nga usa sa mga competitive provinces sa nasod. Mireklamo ang ubang empleyado kay gamay ra sila og madawat karong tuiga kung itandi sa miaging tuig nga miabot og 20,000 pesos. Kuan sa bill para sa roads, bridges. Ito niabot og dako-dako ang supplemental budget. Bonus 15 million. Gamay na lang ang namaligya og mga pabuto sa nga gitugot sa lugar sa SRP. Apan nagpabiling ang presyo niini sama sa miaging tuig ug wala pay umento. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Pipila pa lang ang mga stalls nga namaligya og mga paboto sa South Road Properties sa Dakbayan sa Sugbo. Ang ubang stalls mao pay pagpatukod aron makasugod na sila og baligya karong semana. Usa sa mga nag-una og pamaligya niadtong Martes ang pamilyang Ferrer nga unom ka tuig na sa negosyo. Mas malipayon sila karon tungod sa kabarato sa ilang abangan nga 5,000 pesos gikan sa andang 15,000 pesos. Magampo ang tami nga permitting election kay minus sa mong bayranan. Sa last year good, grabe gid kadako sa bayranon namo. Sila makapaninda sa SRP hangtod Disyembre 31. 30 ka mastos sa mga bli karong semana nga mahimong pilian sa mga pumabalit. Mas barato ang mga paboto sa SRP kaysa most nga di mahimong mahangyo. Ang labing mahal nga paboto ang tag 2,000 hangtod 5,000 depende sa gidakon ini. In demand gihapon ang Judas Belt nga tag 45 pesos hangtod sa tag 5,000 pesos nga mo'y labing taas. Mas safe ang araw o pailaw nga tag 50 ang buok o tag 200 ang jumbo nga daw multicolored flare. Gipangita usab sa mga Chinoy ang mga Chinese firecrackers nga tag 120 hangtod na sa 500 pesos samtang ang kwitis nga tag 3 ang buok. Huwag pagsaka sa presyo sa mga pabuto karong tuiga ug doon sa liigong supply gikan Lapu-Lapu City ug Bulacan. Di sabang ikabalaka ang pagpalit og dagang paboto nga dadon sa ubang rehiyon. Gitugot sa Cebu Port Authority ang pagbitbit og di mula pa sa 500 grams nga pulbura. Kay kung muda na ka sa sobra 500 kilos, lukatan na nimo na siya permit to transport. Kaya nga pag negosyo. Kay mura naman na siya og sa kuan pa imo nang negosyo ba kay nagha naman siya. Lahi gud sa paragamit nga ang mapalit nimo ma-carry ra nimo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Tukion sa mga sakop sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang Supplemental Budget number 1. Usa ka special session himon sa konseho nga gipanguluhan na karon sa sakop sa BOPK ubos ni Acting Vice Mayor Nestor Archival. Sa miaging session, dili gusto si Konsehal Margot Osmeña nga magamit ang kwarta nga halin sa SRP. Gisugyot sa Pangulo sa Finance Committee nga sa General Fund sila mukuha og kwarta nga igahin sa supplemental budget. Apan matud ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, dili paigo ang kwarta sa syudad ug makuhaan gyud og halin sa SRP. Si Acting Mayor Edgar Labella mipadayag nga nagpaabot sa resulta sa session. Has always been the position of Mayor Mike na one of the sources of revenues should be the sale of these RP lots. Kaya there is no more impediment manana, no? I will seriously consider everything, no, and be very objective about it. O pa man officially kay mag-special session pa man sila. Okay. After which I can comment on that, or I can tell you what action I'm going to take on the SP budget. 19 ka mga bagong building sa mga police stations tukuron sa Region 7. Unom nini ang tukuron dinhi sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Lakip na ang Cebu City Police Office. Gipahibaw ni Senior Superintendent Raylindon Lawas, Directoral Staff sa PRO7. Nahuman ang bidding kagahapon sa PRO7 nga gisalmutan sa pipila ka kontraktor. Target sa PRO7 nga masugdan ang pagtukod niini sa dili pa magsugod ang election ban sa Enero 10 sunod buwan.
Ang kwarta gigahin sa National Headquarters sa Philippine National Police. Ang bag-ong building nga tukuron mao ang Tuburan, Minglanilla, Aluginsan ug Cebu City Police Office. Samtang field ang bidding sa Bantayan ug Madridejos Police Station tungod kay wine ni apil nga bidder ni ini. Ang Fort Bantayan and Madridejos walay bidder na ni Juan, so it was declared as failed, but nanapot laing proseso niya na mananghisgutan ka na mo sa Bids and Awards Committee for Pero 7. 5 ka kontraktor ang mibid sa pagtukod sa Cebu City Police Office. Ang resulta sa bidding, gikinahanglan pa nga ma-review sa Technical Working Group ug post-qualification audit. Maybe in the next few days, mahibawan na nato kung kinsay mahimong nidaog sa bidding for the construction of this Cebu City Police Office and the other 4 municipal police stations, Aluginsan, Tuburan, and Minglanilla. Managlahi ang gigahin nga budget sa matag building ug ang Cebu City Police Office ang adunay labing dako nga budget. Sa Rion City, moabot 19 ka municipal police station ang gigahinan og budget. Apan ang uban niini, dili pa matukod kay klaruhon pa ang mga yuta nga tukuran niini. Nanay amount, dili wala lang ko kasago sa amount. Nanay amount and the money is already available. Mo nang gipa fast track gani para dili masayang ang kwarta. Ang Cebu City Government dunay budget alang sa pagtukod sa Cebu City Police Office ug dako nga ikatabang aron mas mapanindot niini ang building. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga malaway nga magazines, video ug mga sexual enhancement gadgets nga gipamaligya sa sidewalk vendors, giembargo gipangguba. Nalakip sa operasyon mao ang pagguba sa mga illegal nga electronic gambling machines. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Gipangguba kaganiang buntag sa mga sakop sa kapulisan, Police Coordinating and Advisory Council ug kadagkuan sa Cebu City Hall at tubangan sa Cebu City Hall ang di mo minus 1,000 ka mga moli-moli o video karerang nasakmit sukad pa ni adtong buwan sa Enero hangtod karong buwan sa Disyembre. Laki pusab niini ang mga malaway nga salida nga anaa sa DVDs ug CDs nga gipamaligya lang sa sidewalk sa Dakbayan sa Sugbo. Gikumpiska usab og apil kini mga magazines nga adunay malaway nga content, samtang gikumpiska ang mga goods ay og sexual enhancement nga gadgets. Matud pa ni Acting Mayor Edgar Labella, mapasalamaton siya sa hiniusang pwersa sa kapulisan ug pikak. Dako kayong tabang sa mga kabatanunan ang pagkumpiska sa mga video karera, muli-muli ug mga sexual enhancement gadget. Matud ni Labella, ang ilang pagguba niini nagpakita nga di sila mo tolerate sa mga malaway nga mga butang nga makadaot sa mga batanon. Illegal gambling paraphernalia, because it has always been the policy of the Mayor Mike Rama, nga kining mga illegal paraphernalia sa gambling kay makadaot man ni sa moral sa atong mga kabatanunan. Unya kinisang mga pornographic and satanic materials nga naa sa atong mga magazine stands, makadaot gyapon sa moral sa atong yung gipantayan nga proteksyonan niini ang morality, ang moral sa atong mga kabatanunan. Ang Pangulo sa PICAC Engineer Eugene Elizalde may padayag nga di siya makaingon nga mikunhod ang problema sa illegal gambling. Mikunhod tuod ang mga illegal video games apan misa ka man sab ang illegal numbers game. Kung iyang masuta nga wa nagyud problema ang sugal sa Sugbo, diha pa siya makahatag sa iyang assessment. I would like to believe nga gambling wise decreasing ning muli-muli, but there's also another evil rising up kana mga numbers game, kana mga swertres, no, because it's less equipment and more money. Like I said, never-ending ang gambling problem, no? If it's zero, then I would say satisfactory, very satisfactory. But if it's not zero, I don't think we should give a comment. Matud sa hepe sa Cebu City Police Office, Senior Superintendent Mariano Batchansila, di mo minus sa 5 ka barangay ang nakuhaan sa mga video karera ug muli-muli. Matud sab ni Batchansila, lisod ang ilang operasyon batok sa illegal nga sugal tungod kay gipanalipdan usab kini sa mga lumulupyo nga nahimutangan niini. Napayatong publiko kay mura magini siya ng guerrilla tactics ba nga pag naay makaibalo nga aning lugar dunay nag-operate, so ang tanan na mo close sila. Gihagit ni Labella ang kapulisan, katawhan og ubang law enforcement agencies nga dili mulurang sa paggigbisog sa mga illegal nga buhat nga makadaot sa katilingban. So atong gi-challenge nga dili ni nato hunungon. We will continue to do more
as I've said and always been saying, nga good, better, best, never let it rest till your good is better and your better best. Let's continue to do more and let's perform our duties to the best of our ability with utmost total dedication, efficiency, and effectivity. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gimonitor karon sa Cebu City Anti-Decency Board ang mga nagkalain-laing radio station sa Sugbo nga nag-broadcast og malaway nga programa. Matud pa ni CAIB Chairman Dr. Lucille Mercado nga aduna sila'y nadawat nga reklamo nga adunay mga programa sa radyo nga dili angay isibya. Matud niya ilang nang giwarningan ang mga estasyon sa radyo. Iyang gihangyo ang tigdumala sa mga estasyon sa radyo sa pag-undang sa mga malaway nga programa. We told them, it doesn't matter to us, okay, basta kamo, dire, we will run after you. So na, kay dire, niya, naundang to, niya, karon, doon naman ni-report niya, doon na sa dibalik, so ato na sa monitor. Kaya dili manggudayon, if you hear one or two, we will do it away, no. Kaya we, mag-process man kita. Purag to, ha? And then the content of the program. Ang ilang, kanang kuhan kayo, nabalik mo, isugod na sa balik ang mga kanang ago-ago, ang mga ago-ago, yun, ang mga ago-ago. So, it's a big no-no. Patay ang usa ka lalaki dihang gipusil didto sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Patay ang usa ka Sani Marayan nga taga Biaranas Extension Barangay Dulho Fatima. Siya gipusil sa usa ka suspek nga giilalang sa pangalan nga Deki gamit ang kalibre 45 nga pistola. Ang suspek daling nakasibat uban sa iyang upat ka mga kauban sakay sa usa ka motorsiklo. Naglisod ang mga pulis sa pagtino sa motibo sa pagpamusil. Muta namin sa kung nabay nakitawa ginakita. Maingon na nakadungog og buto. Ang lugar diin gipusil ang biktima, giila nga usa ka tigbakayan. Apan walay nakatug-an sa mga pulis kung doon na ba'y tigbakay nga nahitabo ni adtong panahuna. Sa una sinunotin niya din nga tigbakayan pero karon wala na nila sa buto. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka eskwelahan ug 36 ka mga balay ang nakapahimo sa Rural Electrification Project sa Visayan Electric Company. Ang mitambo nga mga government officials misaab-usab sa paghatag nila og sementado nga agianan human nakita ang kalayo sa maong lugar. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Mipahiyom sa tumang kalipay ang mga tinunan, mga ginikanan ug mga magtutudlo sa Kalbasaan Elementary School, Barangay Campus 7, Minglanilla, Cebu. Ilang gikalipay ang formal nga pagpahigayon sa Rural Electrification Project Switching On Ceremony nga gipasigdahan sa Visayan Electric Company Conveco. Si Minglanilla Mayor Elinito A. Piña o si First District Congressman Samsam Gulyas mao'y nangulo sa pag-on sa switch timaan sa pagsiga sa 36 ka mga panimalay. Apila nini ang tunghaan sa Kalbasaan Elementary School. Si Vice Governor Agnes Magpali mipasalig sa mga lumulupyo nga iyang hatagan ug ayuda ang ilang sityo. Siya mismo nakasinati sa kalisod sa gianan sa mga estudyante hilabi na sa panahon sa kagabion. Makig-ayuda siya sa buhatan ni Congressman Gulyas nga alang sa pagpasiminto sa kalsada. I think done is priority. Done is priority. Samtang si Congressman Samsam Gulyas mipasalig nga footpath mao'y iyang unahon pagtukod sa maong lugar. For starters, gani a footpath would be the best para di pa kay mahal. A footpath would be the best option for our first project here from the province. Si Senior Vice President and Chief Operating Officer sa VECO nga si Anton Marie Perdices nagkaliyon nga usa sa ilang prioridad mao ang mga eskwelahan sa mga kabukirang barangay. You empower families makatanaw sila sa TV, ibaw sila unsay mga notices with the world, maka-charge sila sa ilang mga cellphone to put them in contact sa ilang mga pamilya. Mukabat sa 5 ngadto sa 7 kilometros ang gilayon gikan sa National Road paingon sa tunghaan og 30 minutos sab ang lakunon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5.
8 more days, Attorney Georgia. For no? Christmas. Christmas na. Are you guys all excited? Because I am excited for Christmas. It's my favorite time of the year. Nga naman. Well, because first of all, muna ang panahon na magkapundok yun ang pamilya, Glenn. Yeah. And because also, you know, it's the birth of our Savior, Jesus, so if you're religious, then it's something that we should celebrate also. Gift-giving sa Yes! makadawatag That's mga the third gifts. thing. Ubuhatag. Ubuhatag. Malipay kung mudawat ang regalo on Christmas. But then, dako sa kagastog ihatag. Mao ka to mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kaya di lang kutob sa balita. Aksyon! Make the child in you come alive.